Gikiha sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, ang taxi driver human gikumot o gigisi-gisi ang gi-issue nilang citation ticket. Matod ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga ang pagpasaka nila og kaso batok sa mong taxi driver magsilbing warning sa ubang mga motorista nga way pagtahod sa lagda sa trapiko ug sa mga traffic enforcers. Nasayran nga gireklamo sa usa ka enforcer sa City Toda ang usa ka taxi driver human kini migisi-gisi, mikumot-kumot ug milabay sa giisyong citation ticket sa dapit sa San Isidro Junction sa Cebu South Coastal Road sa Dakbayan sa Talisay. Gidakop ang maong driver human kini makalapas sa beating the red light. Inay mo pasabot ug mangayo og pasaylo sa sayop nga iyang nahimo, nangasaba na hinuon kini sa enforcer kay matud pa gadali siya ug mibuhi pa og mga po nga bisan pa og putdon ang citation, wa siya mahadlok og dayong sibat. Pagabot sa Uldog Junction, didto na siya nasikop ug gitugyan sa City Toda ngadto kang Police Lieutenant Colonel Ipriam Paguyod aron pasakaan og kaso. Dinato og kaso ang katong maong driver agi og pag supak unya mi-disobey, no? Labi na gyud niya tong paggisi niya sa tong traffic citation tickets ato na gyud siyang gipasakaan og kaso niya tong miaging adlaw. Dili man sa tanang higayon nga once nga parahon sila sa tong traffic enforcer nga automatic kidakop. So ang ato ug pagabuhaton is makikistorya unya moangkon sa sayop nga atong nahimo unya plus mosaad lang nga di nato niya buhaton.